Misulod kaganinang kaadlawon ang low pressure area kun LPA gikan sa Pacific Ocean. Kaganinang alas 4 sa buntag nasigpatan kini sa 845 kilometers east sa Mindanao. Sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon ania si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Dura kita low pressure area o kini gipabot na to ang tsansa ni mahimong tropical cyclone about mga 30 to 40%. Og mahimo ning tropical cyclone atong ingalan nini maong si Kaloy. Andak ba yung lalawigan sa Sugbo? Mapakanurong kita karong adlaw kusog-kusog ang hangin. Karong adlaw inguman ugma. Mapakanurong ang kalangitan kusog-kusog sab ng hangin nubanan sab kining mahinay ngadto panagsang kusog nga hangin. Unyang Biyernes sa gabi ngadto na sa Lunes. Ang tagbilaran inguman magbahin sa Bohol, inguman ang Dumaguete ubang bahin usab sa Negros Oriental. Madagumon kalangitan ubanan usab kinig mga mahinay nga pangulan karong adlaw ingon man duna usab kini mapanganuron nga kalangitan ug ang pangmahinay nga pangulan sa Huwebes sa gabi ug kini magkusog-kusog nga pangulan gikan sa Biyernes ngadto na Sabado. Ipaabot na to usab nga dunay tay hinay nga pangulan ini mga lugar unyang Domingo sa gabi. Makusog-kusog nga hangin gikan sa amin ang silangan ng Muros ug ang dagat sa baybayunan ini Baluron. Gikan butang Pag-asa, Oscar Tabada.